Pinaghahanap kwarta. Uy, pre. May kinakadya. Pwede ko magulam yung mga kwarta, pre. Mura bukan ketag-an pre nga. Ako kwarta pre. Unsaon man pud na nimo kwarta ni Brad? Ulam magupod, Brad, kay. Soalnya, apikam pukuron, kaya wala mo pukoy kwarta. Sab ka pre, napabay ka naman ako pre. Kapag tulis din ako. Mao di ay kay wa pa pud ka kailes. O gani po, pre, nga. O ganing nang manghulam ko, pre, kay wala mo pukoy kailis ko ni mo, god. Nga bagoy, manghulam nga na ay kwarta. Wag ginay kwarta. Muatay ko yung tawhana mo pa, mamay, nung pa, mapuy masuko. Mapay no, mapay mo puy mo suko. Aw. Dili, pre, ay. Pila pa man day ko ang baylo day nimo, pre. Matang. Tako pa biya kagbalo na ko biya. Kabalo biya 5 mil sa kuha niya karon. Mamalo na sad ka? Kaya siyang nakuha man kay nimo yung mga gibaylo day Brad. Pabayloan na lang ko 10 mil, pre, dayon. Ang kanang 5 mil, pre. Ako lang po nang ibayad sa ako ang utang po para 5 mil na lang po ang ako ang utang po. Mura may kwintaha pre. Ako rin pa mga lugi ani. Maayong adlaw kaninyong mga toys. Shout out day kay Laika Gun Romanillos. Daghang salamat sa imong paglantaw. Og salamat kayo diha sa mga among mga followers. Hinaot nga malingaw ra gihapon mo sa next namong content. Please subscribe and share and Follow na po mga guys.